to si Papa kay muskwila na ko. Adton sana ako be kay mga kong balon. Pa! Unsa man? Akong balon ba kay muskwila na ko? Oh, ali. Kuha diri. Salamat pa mula ka sa ko. Karong eskwela ha? Meanwhile, Mi! Oy, dene nagunsa mga dire muskwila naman ko. Ali sa mi. Ngano man dine late na ko. Basta mi, dali. Dito talapit sa kilid mi oh. O sige, tara dine. Mi, nako istorya ba? Unsa man day na dini? Kaila ka ni manang Linda. O dini, ngano man di ay? Kabalo ba kami daghan kay tug utang? Gani dini, sige pangutang di kabalo mo bayad. Usa pa mi kato iyang anak ba? Katong nagod sa abroad na buntis. Nya gibiyaan pa jud amahan. Maujo dini guna manggud ang biga ba? Mauna kay di bakira manggud kay ang mama ana. Nga iyang anak day na buntis. Da, belisi, malabikira manggud. meanwhile, Ay, salamat. Pauli ka jud. Kaisa, nalagay nag-istorya diha. Adto daw na ko bi. Maujud mi. Na, si Mimi madinig si Deany. Bantog grawa ng eskwela kay nagberite sa di ay. Huy, nagunsaman mo diha. Bantog rawa ng eskwela kay nagmaritis radi ay. Ayaw pagbutsam kay amuha naman eh. Ayaw pagbut gyapon. Nag-uniform pa jud ka. Unya wala radi ka ning sulod. Sumbong ta kasi mong papa. Patay kami. Ikaw man gudin eh. Full. Si Mimi wan eskwela kay nagmaritis ra. Unsay wala? Nag-uniform pa mga na ito. Na tara, kuyog tata. Tara, bantay lang ni bata ni. Madrio. Me, wala na ka ng eskwela? Si Deany na good maritis kayo. Ay sus, bata mo ganyan mo, nagmaritis na mo. Sulod!